welcome to my channel. So, for today's video is mag-makeup challenge. So, let's try kung kabalo ba ko makeup. Ay, di lang siya makeup, brag everyday look lang. Pero, ako manggod kay dili, wala. Powered by Full Boost and lipstick na jud ko. So, dili kay ko anong mga makeup. So, this time, ato man awon og kabalo ba ko mo. So, sit back, relax, and enjoy. So, first guys is mag-wipes sa ato ang naog. Yan. Kamita na to baby wipes before mag-start. Yan. Yan. Ako ang hugaw. Look. So, next is mugamit tao kaning aloe vera kaning moisturizer. Yan. Dito na to na. So, guys, since naman ko ginagamit sa kuang now, tagsa na lang dyan kung gamit ani. So, para lang yan siya for this vlog. So, yan. Kamay natin po ito. Yan. Wala nang karapang. So, kapit na siya mag-dry. Nato. Yan. So, after kay gamitan na to o dyan ako nagagamit ko pants. Yan. Pants. Yan si pants. So, gamitan na to siya. Zero. Yan. Gamitan na to pants. Butang o pants is atong isunod ang atong foundation. Yan, ang foundation is ano siya? Maybelline Fit Me. So, karaan na ni siya guys. Ay, di siya karaan bro. Lugan na ako ni siya gipalit. Kaya ka na laging magplano nga pag mo duty, kay makeup niya hag sa manoy, lugay ka mata, malit. So, ayun. Wala siya nagamit. So, karon nato siya initon. So, natin siya din. Yan. Mani mo butang sa imong now, kaya mo siyang i-spread. Yan. Yan. Then, next is gamit taog kaning saan siya? Concealer. Gamit taog concealer. Ang bakit kinsa ning concealer na ako to. Kung sa kong mabuti siya.
concealer. Next is wala ko kabalukon sa sunod. Sa sunod. Ha? Wala ko kabalukon. So maybe ang sunod siguro niya is exot mo. Ay basig mag-foundation pa. Ay basig mag-foundation pa. Sige mag-foundation sa tagamay. Ay kani sinichido. Sige. Let's try. Basic eyeshadow. So, basic eyeshadow. Ang sunod, sige mag-eyeshadow. Sis, saan siya gamit? Saan gamit na brush? Ay, ganito ko. So, sige, mag-eyeshadow to. Ito ang gamitan is kani. Naked Chuk Caramel. So, yan. Ang bottom sa'y bagay. Let's try sa kani sa to. Let's try kani puti. Ay kani dust siya dust. So ano to siya. Is butang ta dili sa ubos. Ang ubos alangan butangan jud no. Abot naman na sa kilay. The next is kanang kani mascara. Dili kay ko nagagamit atong clip kay dito. So may bilin dyan ko siya. Sige, malinay. Next is kilay. Kilay, no? Siya, kabalumatang kilay. Yan.
Mali ni siya. Yes, mali ni siya. Akong buhaton is powered by lipstick. Yan. Yan. So, powered by lipstick. Ako ang foundation. Ay, ako ang blush on. Dili foundation. Bugo. And next is, I guess it's the lipstick na. So, I have Maybelline. Yeah, Maybelline ang ako ang lipstick. Mana? Tahu? Mana? So, yun na po ang ating make-up or make-up challenge. So, again, yan na. Yan ang result. So, I hope I can see you on my next vlog.